and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mahimo bang kalimtan ang kagahapon? She's down. Taman. Nya, sama ka? Jason? Sir Larry. Nya, sama ka? Managsama ko pangan nga gitawag na ako. Jason. Buti pasabot nga. Nakaila mo na ako? Kaila kayo! Batig na nga, Jason! Jason? Ako si Jason. O sa ako relasyon mo, Lily? Sir. Tell me. Do I know you? Sir. Do I know hanang naong ni mo? Hilas! Larry, dali na. Oh, excuse us. Oh, day! Ayaw kupot-kupot sa kamutan ng tawhan na, day! Mangingilad na! Mukalit siya nagkawa! Oh, kung wa pa ni mapasa din sa syudad, dili unta na magpakita. Ay sige, pailad na, day! Aril lang ka na ko, kay di ko mangilad! Dali! Hash! Dili! Lili sa doy! Di ba mutuon ako? Tingnan di ko mangilad! Mangilad pa yung naong babae nga nagilutol mo kayo ni. Tawa lang ko. Siglagot na kayo ko. Pero, joke ra. Gwapo na ko ha. Humble lang ko usahay. Bati-bati ko pero gwapo ko eh. Kasi yung dili. Bigyan na. Apas ko nila. Ha? Dali, Larry. Dayon. Pasensya na ha. Gamay kaning among gipuy-an. Niya ka magpuyo din eh. Oh. Tulo mi ka buok. Unsa? Duha mi ka babae ug usa ka lalaki ang niya dinhi. What? Managsuon ba ka mong tulo? Dili mi managsuon. Balhin. Unsa? Balhin og kapuyan. Bag-o lang ko dinhi sa syudad, sir. Ug wa ko'y laing kaila dinhi gawas nila ni Gina og ni Bintot. Busa. Ako ni bahala nimo. Ganong ipahiyom ka lang. Nagtuo kang nagbinuang ko? Wa. Then patuon ako. Kinalang mo balhin kag kapuyan. Maglisod ko ana, sir. Gawas nga wa ko'y kaila dinhi sa syudad. Di ko suhito dinhi. Og wasab ko ikong kwarta ron ibalhin og Pinoy-anan nga sama ini. Way problema sa kwarta. Ako'y bahala nimo. Don't smile. I'm serious. Mosog ka na gisulti sa lalaki nga akong gisaligan sa una. Siya'y bahala na ako. Dili ko sama sa maong lalaki. Barugan ko kuno sa may sulti ko. Ingon usab ni ana ang gisaad sa maong lalaki nako, Sir Larry. Barugan ko niya. Pues lahi ko. Unsa imong kalainan niya, sir? Ha? Dili ba matod ko lahi ko niya? Magkamao ko mo barog sa kong isaad. Ug kung moingon kong ako na'y bahala nimo. Ako na'y bahala nimo. Money is not an issue, Lily. Kung alang sa kong mga empleyado, I will do everything in my power na matabangan ko sila. Buot ipasabot nga ang tanan mong empleyado nagpuyo og mga dagko nga bahay? Oh, no. Dilis lang tanan apan. Nganong tabangan ko nimo? Tungod kay Kay ngano, sir? kay matod ko, empleyado ta ka. And that's enough for a reason. Dili ka na igo nga rason, sir. Dili ko gustong bag-o pa lang gani kong nagsugod sa imong kompanya. Awa, pag gani ko makasugod, di pa? Makautan akong utang kabubuton diha nimo. I don't care. And besides, you're my secretary. Gusto kong komportable kasi mong gipuyan. Araw sa ingon, good vibes ka every time nga report ka sa opisina. Sir, O ganito ka pa nagsig-share na ko. Dili ba nga matod ko, don't call me sir kung kitang dua. Larry lang. Larry. Day! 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 Niya na di ka, Day! Kumastang... Ay! Wala, oy! Huwag ka magsulti
sulti nga may bisita di ay ka. Ala, nagbrara ko kay alimuot kaayo. Ay, nakamatagog ko sa kaalimuot kay nagbukot man di ay ko, oy. Kisa man ning... Ha? Ha? Jason! Jason! Hala! Dili siya si Jason, Gina. Siya si Larry, ang akong boss. We! Jason, magod na! Lahat nagporma. Pormang tao. Hala, oy. May samot magkakagwapo na Jason, oy. Na, mainlove na dyan kong samot inini mo. Pero tasayo na pa, ha? Familiar lagi na ako ng yun, anak ni mga itsura. I don't think nga nagkaila na ka. Basta-basta, Tyson. Basta-basta. Murag nakailan dyan ko ni mo anak porma, ha? Larry, lingkod una. Oh. Salamat. Bida. Nganong ni aming tahuan na din eh? Ngaw ni ano siya? Saman? Motipong panigpuyo na to din eh, Jason? Bintot. Bida, sus, bida eh. Niya ka puyo, uban nila? O nga naman, tipon me, nga naman. Kung mo, Lily, let's go. Ay, Larry, anong kibira ko ni mo? Asat Magitagi mong kapuyan. Dili kabot kang mutipod kag puyo na ng tawhana. Kaya ko salig siya gitsura. Unsa? Unsa kuno? Wako na siya salig sa itsura ni mo, Manoy. Oh, yati sila. Giguyod pas Lili. Karon ka, musunod ko. Larry, buhi ilang ko. Ay lang ko guruya. Panayot ka ni Dapita. Buhi iuna ko. Ngano? Nganong gibuhat ni nimo nako. What? This? Nagkupot ko ni mo? Oh. Okay, ana. Ibuhay ang targa. Dili ang pagkupot mo nako ang buot akong ipasabot. Kung mauon sa. Kini imong gipakita long lihok, ha? Kining buot mong pagpalayo nako gikan sa kumang higala. Kining tanan, Larry. Nganong gibuhat mo kini? Ha? Gusto kong masagid ko ngano. Ngano? Tungod kay... Gihatagan din ang kaskurasong ka ganina. Dili ba magkatuig ko? Dili. Tungod kay mga higala nako sila. Sila ang miunong nako dihang mianhi ko sa syudad aron pangitaon ang lalaki nga akong gimahal. Nga sama na ko gitsura? Oh, padili ikaw. Tungod kay si Jason. Mahal ko niya. Di ka mo ubanan ko? Di siya mo ba mo? Tara, Lili, tara. Ayaw sa hika pa. Yay! Larry, Gising ka ang kisbating naong ay. Bunogon di karon. I'm sorry ko. Ano ba ko? I'm sorry kung misaka akong tingog. Nagyod. I guess I need to leave. I'll see you tomorrow. Larry, Lily? pag-amping. Lili? Oh, ang sama ka? Oh, naghilak mo kanya nagpahiyom. Siya cute. Siya gid ang unsa ni? Siya cute si Jason. Jason bitaw to. Kinsam dito. Si Larry. Tarong ay. Larry ba roy nga Jason man to? Nangalyasan mo to nga ni syudad. Sa isla, Jason siya. Jadi sa syudad, Larry. Ha? Wa gabai. Nahinomdom na siya sa iyang matuod kapag katao pintot. Ha? Apanalimot na siya nato. Usalan ta kalumalabay nga panumduman alang niya. Temporaryo, sawa pa siya nahinomdom kung kinsagit siya. O karon ni nahibalik na siya sa iyang matuod kapag katao. Gikalimtan na taniyang tanan pintot. Lakip na ang among kagahapon. Ha? Uy, mahimo ding kalimtan ang kagahapon. Giahak na. Di gid ko magpakong kusog ani kay malimot niya kung gwapo ko. Ha? Ahak na. Wala nang iba. Oh, hindi na si Larry, iha. Larry, anak. Ano pagkaroon ka man lang na uli? Hi, ma. Hennessy? Di ka ba lagi? Hay, nadugay ka sa pagpauli. Diin ka bagikan. May minungdan kong gihuman sa opisina. Mao ba? Magilisod ako kariyot. Excuse me. I'm sorry, iha.
Gikapoy ang akong anak, ha? O nganong dili mo lang siya sundan sa iyang lawak, ha? Namakak siya. What do you mean, Hennessy? Dito ko kaganinang udto sa iyang opisina. Ugwa siya dito, tita. Nanawag ko siyang sekretarya ug matod ni ini. Wa na mabalik si Larry sukad sa iyang paglakaw. Hinungdan nga mianhi ko sa inyo. And now, matod niya may gihuman siya sa iyang opisina. Tita, I think Larry is cheating on me. Hennessy? Gibati ko ang dako niyang kausapan sukad lang sa iyang pagbalik. Tita, what will I do? Dili ko buot ka mawa sa hingpit si Larry nako. Tigalik may laing babae nga nakita si Larry ni atong mga higayon nga nalayo siya nato. Usao naman lang kung mas bugat ang iyang gibati karon ngadto sa maong babae, tita. Unsay akong buhaton? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!